Morning. Good morning mga katiil. So ani ana pod ang inyong mga katiil ug magahatag og kadasig og papahinomdom sa toang matag usa karon nga kinabuhi tungod kay Domingo na pod karon mga katiil. Andaw na pod sa ato ang pagsimba diya sa ato ang buhi na Dios mga katiil na nga dili ta mag paluya-luya ron. Ato na ta sa atong matag-usa nga simbahan, no? Kay kabalo gyud ta karon nga adlaw nga Domingo karon. So ibig sabihin, ang Dios gyud ang ato ang simbahon unahon karon tungod kay balik na pud ta ani ana pud ang inyong katiil, no? Nagsamok-samok sa inyong screen, no?